dunay threat sa kinabuhi ni Pam Baricotro mga par. Si Pamela Baricotro na hinabi ni Atty. Ropel atong niaging buntag nga aduna day kunoy threat, adunay pagpanghulga sa kinabuhi ni ongoing Governor Pam Baricotro mga par. So maayong adlaw kanatong tanan no, o daghan kayong salamat sa inyong pagsuporta sa akong channel mga par. O sa akong mga viewers nga wala pa naka-subscribe, palihog kog subscribe mga par para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video. Pasensya kayo sa utingog mga par, medyo pagaw-pagaw pagyuta kay natay sipon ug ubo. Kay tungod sa panahon karon mga par nga uwan init. So karon ato ning hisgot-hisgotan kabahin aning dunay threat sa kinabuhi ni Pam Baricotro mga par. Si Pamela Baricotro na hinabi ni Atty. Ropel atong niaging buntag nga aduna day kunoy threat, adunay pagpanghulga sa kinabuhi ni ongoing Governor Pam Baricotro mga par. So mo ni angay nga badayana ni Pam Baricotro mga par, kay dapat amping gid siya kay aduna na bay threat nga nadawat sa iyang kinabuhi. And then sa katong 1.2 billion mga par nga gusto untang i-withdraw ni Gwen Garcia, unya wala madayon kay wala to ma-aprobahi sa mga board member. Unya karon kay gibalik sa opisina ni Gwen Garcia na hinapi ni so gipangutana ni Atty. Ropel si Pam Baricotro kung dili ni ma-withdraw ni Gwen Garcia, unsa kunoy plano ni Pam Baricotro sa 1.2 billion. So ang plano ni Pam Baricotro mapa sa 1.2 billion, ihagyud ka ng igasto o kiyang unahon ang iyang gisaad nga sa healthcare o katong mapar katong mobile clinic nga mosuroy-suroy sa mga kabarangayan sa probinsya sa Sugbo. So dako kayo nagtabang mapar sa mga kaigsuona nato nga naa sa probinsya sa Sugbo, og ilabi na gyud katong mga naa na gyud sa mga bukirang bahin nga bukid-bukid na gyud kaayo. Dako kay nagtabang nato diha mapar sa taga probinsya. Kay kibaw ta mapar nga daghan kayo mga taga probinsya nga gusto kayo nga magpa-check up pero kapos kayo sa budget, kunya layo pagyud kayo ang hospital, and then ang hospital sa probinsya kuwang pagyud kayo sa mga gamit. Mao na nga ang mga kaigsuona nato nga taga probinsya na nasa probinsya nga nanimuyo, mo nang maglisod gyud sila nga magpa-check up kay tungod sa kahagipot sa panahon o kaning kawadon gani nato. Mao gini problema diha sa kaigsuon na nato sa probinsya. Manghinaot yun ang kaning 1.2 billion nga dili gyud ma-withdraw sa kampo ni Gwen Garcia kay dako kay nga 1.2 billion unya nang i-renovate lang sa mga opisina sa mga bagong maglingkod sa Kapitolyo. So ang maayong buhaton na itabang na lang na ngadto sa katawhan sa probinsya kay nindot pa man kayo ng mga opisina din ha. So daghan kayong salamat mapar sa inyong suporta sa akong channel. Kung palihaw kog subscribe mga par para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video.